lips, I'm running for governor again. Mao kini ang pamahayag ni Gobernador Gwen Garcia human adunay usa ka grupo nga miawhag kaniya nga mulansar pagka-senador sa sunod tuig nga elections. Matud niya, dili siya makaako nga biyaan ang Sugbo ilabi na karong panahon sa pandemya. Hinungdan nga dili siya mopapili og national possession. And I want to say this, ha, wa ko nagpa-cute. I have no intentions whatsoever of seeking national office because I feel that I am more needed here in the province of Cebu at this time and in the next years that will follow as we try to recover from this pandemic. Sayang bahin, ang igsuon sa gobernador nga si Pablo Jan Garcia nagkanayon nga kadudahan ang grupo nga miawhag sa gobernador nga mulansar pagka-senador. Nagtuo siya nga ilang katuyuan nga biyaan ni Gobernador Garcia ang Kapitulyo aron sila ang makailog ni ini. I think kung naay gusto nga mudagan si Gwen og senador at this time, no, ang mga kontra ra gyud na. I am deeply suspicious of groups like this nga mukalit lang og butho ba niya nga hapit ng election, no? Sa pagkakaron, klaro og tataw nga walay laing makapildi ni Gwen Garcia sa pagka-gobernador ug makailog sa pwesto ni ini sa Kapitulyo. Mura ba kanong sa Aesop's fable, no? Nga ila kunuhang i-flatter si Governor Gwen run for senator kang ila yung gusto nga mahuom ang office of the governor ngadto kay ilang tukbon. Sa iyang bahin, si Secretary Michael Lloyd Dino mipadayag usab nga mas gusto niya nga magpabilin si Garcia sa Sugbo. This time I want to be selfish because I want Governor Gwen Garcia to remain here in Cebu because these are trying times. We need a strong leader and a capable one. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.